So nining 8 ka bersikulo nga igsoon aduna tay pagahisgutan nga tulo ka mahinungdanong pagtulun-an nga atong pagatukion, no? Nining kapon nun. Nga ato sa atong pagtuon. Ang una, nagingon din na nga ang atong suliran sa Dios ang kasulbaran, no? Tinuod man na mao man ang realidad, no? Daghang kay tag mga suliran, pero usahay di nato masulbad kay gusto mo kita mo sulbad pero makalimutan nga atong isalig sa labing masayod na sayod o labing gamhanan. Kaduha, balaang grasya sa bakanting lubnganan, no? Ikatulo ani mao ang paglakaw diha sa pagtuo dili sa kahadlok, no? So atong tan-aw ni ang una unsa may gipasabot ni una nga pagtulon-an nga atong tan-awon dinhi mga igsoon, nag-ingon din nga atong suliran sa Dios ang kasulbaran. So daghan kayong mga usahay atong mga buluhaton o activity mga igsuon nga mangandam gyud ta, no? Sama anang kay nay mag-birthday, no? Nya mangandam gyud og kanang igo-igo gyud. Ilabi na nga mag-expect ka og daghan nga mga motambong or mo attend sa imong birthday. Nagandam kag balig ibutan na nato mga 50 ka tawo, no? So daghan ubay-ubay gina siya nga andamonon, no? Ubay-ubay gina ang butan lang nato sad ang ubay-ubay sad ang gastuhonon. So tungod kay naa kay gusto nga himo nga selebrasyon, imo nang gihimo. Nya sa pag-abot din ha. Pag-abot na sa kagabhion kay nag-expect kaduna kay mga bisita nya 5 ray ni adto, no? Ano bang saon man ako kadaghan na ni ako ang giandam bali man 50 nawa mang 0, no? 5 naman lang. Di ba? Unsa may bation nimo? Kaingon ka nga, no, go na to nag-andam ko pero wa magamit ba. Pero mao na usay mga igsoon do natin kagiyonan sa atong kinabuhi, may tabo na nga kita sobra ang atong pangandam apan sayop ang ato ang pag-andam, no? So mao ni giingon dinhi ang gugma kanunay nangandam, ang gugma nagunahuna sa unahan, no? Ang gugma nagdala sa kun unsa ang mahimo sa kinahanglanon apan usahay atong madiskubrihan nga samtang kita nangandam sa problema may nahitabo na nga kasulbaran sa wala pa nato sulbara, no? Panalitan usa ka pasyente naa sa ospital, mo bisita ka o imuhang parente o mahal sa kinabuhi, pagbisita nimo dito, nag-andam ka tanan, no? Andam ka unsay kung magamit dito sa ospital, pagkaon, unsa pa o mga gamit o habol unlan unsa pa na diha. Naglisod kag dagod, no? Daghan kayo imong gidakay na kay bisitahan ang imong gidahom nga mo stay ka kagabi dito, nagbantay ka dito, so na kay magagamit nga personal. Nya pag-abot nimo dito sa ospital, gisugat ka dito sa nurse, gingnan ka, maayo ang balita, no? Unsa man maayong balita, nag-discharge na sa doktor ang pasyente. So ingon ana, no? Makaingon ta. Mangutan ako ninyo, magmahay mo o masuko mo or malipay mo? No? Malipay ta na ngano man. Luyo sa atong gipreparan, nagkalisod-lisod ta, nag-andam ta kay atong gisiguro dito. Pag-abot na to dito, wala na ang pasyente, gi-charge sa doktor. Ngano mang malipay ta, mas maayo pa sa atong gipangandam ang nahitabo nga gisulbad na sa Ginoo nga naayo na ang pasyente, no? Ngano man ang atong pagdala ni atong nga gamit, kita nagunahuna pa mo istar pa ng pasyente dagdugay, so atong magdata ni yung pag-abot niyo wala na. So atong nakita unsa ang suliran nga atong gitan-aw nga suliran apan wa nato makita nga ang Ginoo mo'y naghatag sa kasulbaran, no? Makaingon nga anugon na ani so dili anugon may isuon kay mas labaw pang manindot ang giandam sa Ginoo nato sa unahan kaysa atong giandam sa atuang atubangan, no? So mao na nga nahitabo karon sa tulo ka babayi sa Sugilanon, no? Atong tan-awon unsa ilang gibuhat. Nining higayon ang mga igsuon ang adlaw sa igpapahulay milabay na. Ang balaod, nahibalo ta sa atong pagtuon nga ang balaod sa Diyo nagdili sa bisan unsang matang sa trabaho sa adlaw nga igpapahulay. Lakip na ang pagdala og lawas alang sa paglubong. Busa sa diha nga sila makahimo kini nga mga babae miadto dayon sa lubnganan. Pero nganong nibalik man sila, no? Mangutana ni. Sa Marcos 16:1 atong basahon aron atong makita gyud masabtan nato. Sa paglabay sa adlaw nga igpapahulay si Maria Magdalena ug si Maria ang ina ni Santiago ug ni Salome namalit og mga pahumot aron ilang atuon og dihugan ang lawas ni Ginoong Hesus. So ang nahitabo ani mga igsuon sa Biyernes sa gabi inikabot sa alas 6 mao na ang pagsugod sa adlaw nga igpapahulay. So nahitabo to nga gikuha ni Joseph of Arimathea og ni Nicodemus
nga wala ma-mention sa Mark, pero naa sa uban nga mga sitas, gikuha nila ang patayng lawas ni Ginoong Hesus, unya ilang dadun ngadto sa lubnganan. Katong hitabo dali na to. Mao ni ang tulo ka mga babae wala makaandam sa ilahang buhaton. Okay? So kini makita sa nato nga kini sila wala moadto sa lubnganan aron masaksihan ang pagabanhaw. Nganuman, tungod kay sa wala pa sila moadto pagkahuman ning adlaw nga igpapahulay, kanang adlaw igpapahulay una pa na ka makalihok anak ngadto na sa sunod adlaw. So 24 hours gikan sa alas 6 sa gabi magsugod na. So pagkasunod adlaw na ka, una na ka pwede mo lihok, una na ka pwede mag unsay mo dadon, mao na ang ilahang balaod sa ilahang sa Hudiyo, no? Dini ato makita, ato masabtan gyud nga wala sila moadto sa lubnganan aron masaksihan ang pagkabanaw ni Ginoong Hesus. Nganuman, unsa may ilang gidala? Mga spices, mga pahumot, mga para ibutang nila dito sa patayng lawas para dili mao man na ila wa may imbalsamo dito sa kanang wala may pag-imbalsamar sa patay sa una, no? Ang ilang ginahimo sa una i-mummify nila, meaning kana bang ilahang pusto og mayo ang usa ka patay nga lawas, labi na sa mga dato kay dito sa mga pharaoh, sa mga hari. Ang ilang gihimo anak mga igsoon butangan nila daghan kay mga spices nga mahalon kayo, nya ilang iapil og pusto nila og lino or linen nga strips na siya, nga hantod yun nga matago gyud ang lawas sa patay with the spices sa sulod. Mao na ilahang ibutang to sa lubnganan, mao na ilang paagi nga aron dili baho ang katong patay nga lawas, no? So dinhi ato makita, miadto sila aron tapuson ang paglubong. Mao tay ilang hunahuna, nga moadto sila kay humanon nato, kawa nato nahuman atong niaging adlaw tungod kay adlaw si pagpahulay di ta makalihok. So ilan niadto sila aron tapuson ang paglubong. So wala sila maglakaw ngadto sa lubnganan nga naghunahuna sila nga siguro karon mao ni ang adlaw sa pagkabanhaw. Kay wala gina nila alang hunahuna. Wala sila mangandam alang sa usa ka selebrasyon. Ining tulo ka babae nga atong i-mention. Wala sila mag-andam usa ka selebrasyon nga sugato nila ang nabanhaw nga si Kristo, no? Sa pagtimbaya sa usa ka nabanhaw nga manuluwas, nagdala sila og mga spices, mga panakot, ug kana mao nay nagtimaan nga ang imong tuyo patay, no? Mao na ang mga panakot mga igsoon, mao na dadon sa pagpasidungog sa patay nga lawas. Kini mga babayhan na gigugma nila si Ginoong Hesus. Ang bugtong paagi nga nahibaw-an kung giunsa kini nga higayon, dili na gyud nila mabalik na hitabo niya itong Bernice nga hitabo ni Agi. Apan ilang mahimo ni nining adlaw, pinaagi sa pagdala atong spices dito ang mga babae naglakaw sila gikan silang gipuy-an ngadto sa tanaman sa lubnganan sa gawas sa paril sa syudad sa Jerusalem. Andam sila nya ilan na ning giplano ang tanan. Diri sa Marcos 16:3 nag-ingon, og sila maingon sa usa ko sa kinsa may atong paligiron sa bato gikan sa gangaan sa lubnganan. Ang istorya ana og nasunod mo sa paglubong ni Ginoong Hesus dito na gilubong ni Joseph of Arimathea dito sa iyang private nga lubnganan nga kinulit sa bato. So dito ni gibutang si Ginoong Hesus, wala na sila panahon ang mga babae tungod kay gabi na ang ilang huna-huna nga makatampo sila sa ni Ginoong Hesus tungod kay mga disipulo man ni sila. Mao ang pagdala og mga spices. So wala man ni nila madala, nagatang sila sa panahon nga makalibre na sila pag-adto. So kining pangutana mga igsoon, tawhanon ra gyud kayo ni siya. Gidala nila ang panakot sayo dito sa buntag, naguna na sila bahin sa lokasyon. Nakita man nila nga naay bato, matod pa sa bersikulo, no? Nga ang lubnganan adunay bato, adunay ganghaan nga gialihan og dako kayong bato. Unya ang uban aning mga scholar nag-ingon sila nga ang gibugaton sa bato adto mga niabot og kanang 1 ton or 2 tons na pila man na siya. Ang 1 ton is equivalent to 1,000 kilos. So moingon kag 2 tons, 2,000 kilos, di madana og mga babae tulo ra sila. So naghuna na sila ning problema, mitungha sila hunahuna kinsa ang muligid sa bato, no? Ug dinhi sa basahon ni Marcos, kinsa ang iyang pagsulat aduna gipagpugong. Unya mo post na siya diri sa bersikulo 4 nga kini nga bato iyang gipasabot nga dako nga bato. Gusto niya nga atong mabahibaw-an, atong ma-feel nga bugat kayo ang ilahang giagyan. So Marcos 16:4 nag-ingon, og sa pagtan-aw pa nila ilang nakita ang bato naligid na.
Naligid na ang maong bato. Dako kaayo. Mao ni gingon ni Marcos dinhi sa bersikulo 4 nga dako iya gi-mention nga dako kaayo. Unya ang ilahang giunahuna nga na problema ang tulo ka babae sa pag-adto dito sa lubnganan kinsa ang muligid sa bato. No? Mao to sama sa ilustrasyon nga atong hisgutan ganiha nga daghan kay tag preparasyon ang pag-abot dito wala na magamit, no? So walay katinawan, wala nila makuha ang talan-awon sa mga anghel nga diha sa sulod, no? Walay nahitabo nga pagdalugdog, nangita lang sila og pagtan-aw nila humana. Nangita sila kay sa mukwas bato, pagtan-aw nila wala na. Usay mga igsoon atong problema. Bugat kayo, di na ito kalikayan, labi na gyud sa adlaw-adlaw na ito pagpanginabuhi. No? Usay magunahuna ta nga naatay daghan kayong andamon. Unya sa pag-abot nimo didto, gihimo na sa Dios ang tanan. Usay mabalaka ta sa atong kinabuhi, panwala ta mo salig sa nasayod sa ato ang kinabuhi. No. Ang butang nga ilang gikabalakan na atiman na sa wala pa sila moabot. Mao na makita na to ang mensahe din ng mga igsoon nga atong isalig sa Dios ang atong kinabuhi ilabi na gyud sa atong mga panginahanglan. Nga usahay maunay makapaluya na to, magsikita una-una na problema ta sa dili angay problemahon tungod kay gihimo na sa Dios ang solusyon. Mao ni ilang butang gikabalakan sa Marcos yanong nagsulti kanato nga ang bato giligid na. Nagpasabot nga adunay nagbuhat niini, no? Ang ilang una sa mga babae kinsa ang muhimo apan pag-abot nila dunay na nagbuhat. Giligid na ang bato. Ang bato wala maligid sa iyang kaugalingon. Ang mga babae klaro kay nga wala maglihok nini. So sa ato pa doon nagilaing tao nga nagligid sa maong bato. So nining punto mga igsoon, gituyo kini aron masabtan nato nga ang Dios milihok na o nagpanglihok sa atong kinabuhi. Sa wala pa makabot ang mga babae sa lubnganan, ang Dios nag-una na kanila. Sa wala pa ta moabot sa atong katuyuan o atong mga pangandoy, ang Dios nag-una na kanato. Kung doon na tayo mga gipangandoy sa atong kinabuhi, mga igsoon, huna-una alang nga wala ingon nga wala masayod ang Ginoo niya na. Apan ug dili man nato madawat kanang atong gipangandoy atong mga damgo sa atong kinabuhi, hinumdumi nga mas nasayod siya kung unsay maayo para ninyo ug para nato. Mao ni ang unang lihok sa grasya sa Marcos kapitulo 16. Ang bato nabalhin na. Apan karon kinahanglan natong matikdan ang usa ka butang nga mahinungdanon kayo, no? Tinuod, ang bato nabalhin na, pero dili kini rason nga naa sa huna sa mga babae kay wala man gini silang huna-huna. Gusto nila nga ibalhin ang bato aron sila makasulod. Aron mahimo nila ang ilang gustong buhaton pag kumpleto sa ilang buhat sa gugma alang sa usa ka patay nga manluluwas. Ang ilang gitan-aw ang katuyuan sa pagpadulong nila nga tukinsay muhiligid sa bato. Pag abot nila naligid ang bato, ang ilang nasan giunahuna nga musulod sila kay naa sila'y buhaton alang sa patay. No? Ang giablihan ng lubnganan wala magtugot kanila sa pagkumpleto sa ilang daan ng plano. Unsa may daan ng plano? Plano pa na nila sa Biyernes. Giplano nila nga tiwason nila sa Domingo sa kadlawon ang pagbutang og mga spices dito sa kating lawas ni Ginoong Hesus. Mao to ang daan nilang plano. So dinhi giablihan ang lubnganan nga wala makumpleto ang ilahang daang plano. Gibalda kini ang daan nga plano o gipadayag nga ang ilang plano ingon man ini ka mahigugmaon apan kun ilang tan-awon ug atong tan-awon gamay ra kayo alang sa gibuhat sa Dios. Ngano man ang ilang plano pagbalsamar, pagbutag pahumot apan ang gihimo sa Dios maong pagpakamatay unya nabanhaw siya alang kanako ug alang kaninyo. Dili matukib sa pulong mga igsoon na iyang gibuhat. Ang mga babae may abot nga andam na pagdumala sa kamatayon apan ang Dios naghatag na og kinabuhi. No? Ang ilang giuna-una usa ka patay nga lawas. Apan wala na lawas nga dihugan tungod kay giablihan sa Dios ang lubnganan dili aron nga makaguwa si Ginoong Hesus kundi ipadayag ang iyang pagabanaw. Excuse me. Kini sila nagunahuna, gini sila mga igsoon nga doon na sila ikatampo sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Apan ang plano sa Dios mao nga ang ilang ikatampo mao pagtuo nga si Hesus nabanhaw. Wala magkinahanglan sa ilahang mga karaan nga plano. Gibalhin ang bato dili aron makumpleto nila ang plano. Ang bato gibalhin aron ang Dios mapadayag
sa katawhan ang iyang plano. So mahimong ibalhin sa Dios ang bato apan dili kanunay alang sa hinungdan nga kita nga sila moadto. Kung tanaw nila sa primero makauna na sila nga gitabangan ta sa Dios. So wala pa sila mosulod. Gitabangan ta sa Dios sa atong plano nga pagdihog ta sa patay nga lawas. Apan dili hinungdan nga isibog ukuhaon sa Dios ang bato. Kaning bato mga igsuon sa ato adining pagtuon nagrepresentar ni sa ato ang mga kahimtang. Nagrepresentar ni sa atong mga suliran, sa atong mga kagul-anan o sa atong mga gibug-aton o atong gipangpasaan. So mahimong ibalhin sa Dios ang bato apan dili kanunay alang sa hinungdan sa ilang pag-adto, no? Importante kana tungod kay daghan kanato ang moduol sa Dios nga naghangyo kaniya sa paglihok sa bato o sa atong kahimtang nga malisod, wala gay dautan ni ana. Ang Dios na nagdapit kanato hinuon sa pagampo. Ang Dios na nagdapit kanato sa pagdala sa atong mga kabalaka o panghinganlan sa mga butang nga bugat kayo alang kanato. Apan kasagaran mga igsuon sa dihang atong hangyoon ang Dios nga ibalhin ang bato sa atong kinabuhi nga nahimong babag. Aduna na tay plano sa atong buhaton. Nag-una na ta sa Ginoo. Lord, kuha ala ning nagbabag sa kong kinabuhi, Lord, kay mga lagad ko nimo tibok na kong kinabuhi. Daghan kay tag mga pasalig, daghan kay ta og isulti ngadto sa Dios nga tugbang sa unsa ang iyang buhaton. Atong tan-awon ang Dios mopalihok sa bato dayon mo sorpresa kanato, no? Sa usa ka butang nga mas labaw pa kaysa unsay atong giandam sa pagpangayo. So ang atong gipangayo mga igsoon ngadto sa Dios, naghangyo ta sa Ginoo kuhaon ang mababag sa atong kinabuhi. Unya tungod sa usa ka butang nga ato ang atong gituhuan apan kita masurpresa sa buhaton sa Dios kay ang ihatag sa Ginoo the thing that you cannot expect, because ihatag sa Ginoo more than what you expect. No. So pangutana, unsay bato, unsa nga bato sa imong kinabuhi nga gihangyo nimo sa Dios nga ibalhin? Nini atong kinabuhi karon yan higayuna daghan tag mga gipasaan. So unsa man ning mga butanga o unsa man kun ang Dios magpalihok niini alang sa usa ka katuyuan nga mas dako pa kaysa imong giuna-una. Doon na tay mga sa ako nang gingon, doon na tay mga isangat ngadto sa Ginoo, pangayoon sa Ginoo, kuhaon ang babag. Apan doon na tay plano unsay sunod atong buhaton. Na tay kanang plan A, plan B, no? Which is masurpresa lang ta nga ang katong atong mga plano layo ra kaayo. Mao to ang mga daang plano sa mga babae nga himuon nila ang pagdihog apan wa na sila kadihogan tungod ang patay na banhaw na. Buhi si Ginoong Hesus. Gusto nato nga ablihan sa Dios ang dalan apan gusto gihapon nato nga magdesisyon kung unsa ang atong makita sa pikas bahin. No? Nagsugo na ta sa Ginoo, Lord, kuhaan ni ang ablihin ni dinhi Lord kay gusto kong makita ang akong gipangita dos pikas. Doon na kay daang giplano. Dini nahitabo nga walay lawas gidihugan, walay paglubong nga makumpleto, walay patay nga Hesus nga gipasidunggan. Wala na kinahanglan na ang ilang mga pahumot tungod kay si Jesus na banhaw ug siya buhi hangtod karon. Ug usa ka balaan nga pagkabalda kini mga igsuon na nahitabo. Usa kini ka grasya apan mahimo usab kini nga makapalibog sa atong unahuna. No? Tungod kay ang pagkabanhaw dili lamang makatabang kanato sa pagpadayon sa ato ang mga buluhaton sa atong mga negosyo sama sa nandan, ang pagkabanhaw nagbag-o sa tibuok nato nga kahimtang. Usahay mo hangyo ta sa Ginoo, magampo ta sa specific nato nga gustong mahitabo apan ang buhaton sa Ginoo usbon niya ang tanan. Nga dili ta magdahom nga mao ang buhaton sa Ginoo tungod kay mas nasayod ang Dios sa ato ang kipanginahanglan kaysa atong nahibaw-an. Ang uban nga nato tingali kinahanglan nga makadungog ni anak karon. Ang Dios naguna kanimo. Iyang gitumong ang bato sa imong kinabuhi. Apan sa imong pag-abot ang imbitasyon mahimong dili aron tapuson ang plano nga imong gidala. Apan ang pagdapit tingali mao ang pagtan-aw sa usa ka butang nga labaw pa sa imong gilauman. Usa kini ka imbitasyon mga igsoon, ang balang imbitasyon sa Dios. Sa daghan atong mga concern sa atong kinabuhi, atong gisangat ngadto sa Ginoo, apan gi-invite ta sa Ginoo sa kinasingkasing aron atong makita nga ang imong gidahom labaw pa ang iyang gihatag.
makuha na to ang isgilanon mga igsoon sa usa ka ilustrasyon, no? Ay usa ka tawo, una-una ay imong kaugalingon usa ka empleyado sa dako kay nga korporasyon. Nya mutawag ang imong amo sa adlaw nga Domingo, no? Sa gabi, Domingo sa gabi. Nya sultian ka nga aduna mahinungdanon kay kung tuyo nimo kay dunay dako kay pagabuhaton nga presentasyon mahitabo inig Lunes sa buntag. Kinahanglan nga musulod ka sa main corporate headquarters mga alas 5 sa buntag. So ibutang nato ang kaugalingon nato ingon ni ana. So kinahanglan imo nang i-set up ang tanang mga panginahanglanon tungod kay ang board meeting dako kay ni kay corporate headquarters ang tanang mga kadakuan anaa dito. So kung ikaw ang nahimutang mumata kag alas 4 sa buntag unya samtang nag-drive ka bugnaw pa kayong panahon ngit-ngit pa ang palibot wala ka kasabot sa imong gibati na nang kalisang nang kahadlok no ngano man tungod kay nakaamgo ka nga nakalimtan nimo ang imong security badge. Importante kay na didto kay dili ka makasulod og wala to. No? Kini nga building mga igsoon ibutan nato nga dunay biometric scanner. Nya kini usa ka bulletproof nga bildo usa ka bugat nga pultahan ang ganghaan nga nagsira human sa mga oras. Nga imong gigugol sa tibuok 30 minutos, no? Nya nag-drive ka, nahibalo ka nga wala kay access didto. Pero nagpadayon ka dito, nag-imong unahuna na nga magsige kag pangatarungan sa imong boss. Boss, nawabili nako ang akong access. Gate pass nako. Saon ako pag-agi. Kinsa akong tawagan aron mablihan ang pultahan. Say makaunahuna ka, wa na ko'y trabaho ani. Kay gitugon ka sa imong boss, nga kinahanglan imong andamon, set up nimo tungod kay dunay dako kayong conference nga paghimuon. Subutan nato ni parking ka dito. Pag abot nimo dito, ni parking ka dito sa parkingan, unya ni adto ka sa dako nga pultahan nga bildo. Nga kaning mga pultahan na mga igsoon kay lock man nga automatic lock man nga gahi pa ni sa bolt sa bangko. So wala kasi imong kaugalingon tungod naghunona ka nga mawad-an yung trabaho ani, no? Nya gitulod nimo ang bugat nga pultahan. Pero natuod nimo wala kay badge, wala kay access pass, no? Sa pagtulod nimo hapsay nga naabli ug ang pagtan-aw nimo sa sulod nagbarog dito sa hayag nga suga nga labi mao ang imong CEO mismo. No? Ang imong kabalaka nagtumpi na sa kaybuhaton ani nako. Sumitan-aw siya nimo, niya mapihiyong umingon, nasayod ko nga kinahanglan kang musulod og sayo aron mangandam mao nga nanaog ko sa tungang gabi giablihan nako ang gangaan o gidisable nako ang sistema sa security para nimo maandam nimo ang kwarto og lakaw buhatan na ang akong gipabuhat nimo. Way kabutangan sa imong kabalaka, imong kaguol, ang imong nagarigitan-aw wa na kay trabaho, dedo na ka. No? Ingon ana mga igsoon usahay ang atong kabalaka, atong personal, wala na ito isalig sa Ginoo. Ang Ginoo mga igsoon, maghimo og dalan sa agianan, nga dili na ito mahimong agian. He will make a way when there's no way. No? Unsa kadaghan, no? Ay mong mental emotion, mawala ka na, inig kailan nimo nga ang Dios nagpaluyo nimo. Bisan pa mag-atubang ka maigsoon, usa ka hagit, sa usa ka saradong pultahan sa imong kinabuhi. Bisan unsa pa kadako ang imong suliran hinumdumi nga anaa ang Dios nga maghatag og kasulbaran, no? Atong suliran ang Dios ang kasulbaran. Unang punto. So ikaduha mga igsoon mao ni ang balaang grasya sa bakanting lubnganan. Ang mga babae, miabot sila sa lubnganan, nagdalag mga pahumot. Nangabot sila nga nangutan na kinsay muligid sa maong bato, alang kanato, gikan sa pultahan sa lubnganan. Unya, mihangad sila o ang bato naligid na. Mao kadto ang unang sorpresa, apan ang gibalhin nga bato, dili
ang pinakadako nga katingala. So wala dili una surprise sila sa pagbalhin sa bato. Doon na gyud dako pag yung katingala, labaw pa tong naligid nga bato. Bersikulo 5 nagingon ni naog sa pagsulod nila sa lubnganan, ilang nakita ang usa ka batan-on nga lalaki naglingkod dapit sa tuo, nagsulod og bisti nga puti ug taas, o sila nahibulong pag-ayo. Og nahibulong sila nga wala nang bato. Kisay nagligid, nisamot sila kay bulong pagsulod nila nga dunay usa ka lalaki naglingkod dito sa may tuo, nagsulod og bistig ug puti nya taas, nahibulong sila. So atong suwayan o paghuna-huna mga igsuon. Misulod sila sa lubnganan nga nagpaabot nga makakita sa lawas ni Ginoong Hesus. Gipaabot nila nga hilom ang kabugat sa kamatayon, gipaabot nila ang kahilom sa paglubong. Naglaom sila nga matapos ang bulaton sa kasubo. Pero imbis nga makita nilang lawas ni Jesus, nakita nilang usa ka batan-on nga lalaki nga naglingkod dito sa tuo, sa kilid. Nga nagsulod og puti nga sinina. Sa basahon sa Mateo nagsulti kanato nga kini usa ka manulunda, o sa basahon sa Lucas nagpahibalo kanato nga sa pagkatinuod duha ang ilang nakita. Oh, lain sila og translation. Dili na ingon mga igsuon nga wala sila magkasinabot. Og si Mark mingon nga nahadlok sila ang mga babae na hingangha og naalarma apan ang pinulungan nga gigamit ni Marcos sa original nga teksto mas grabe pa gyud niana, no? Nga ang rigong pulong nga iyang gipili dinhi mao ang eksambiyo, no? Gipasabot ni nga kini kuyaw og naka grabe pa sa sorpresa nga imong gibati, no? Kini nagpasabot nga ang imong gibarugan daw sa nikurog tungod sa imong kahadlok, no? Nga mura kag nabalhin sa imong gibarugan. Nagpasabot kini nga wala ka sa kalibutan nga imong gipuy-an. Grabe kayo ang gi-express din ni Marcos nga kahigangha, kahadlok, di ma-explain ang ilang gibati, no? O kunya misulti ang anghel sa bersikulo 6. Apan siya mingo kanila, ayaw kamo kahibulong. Nangita kamo kang Jesus nga nasiritnon nga gilansang sa krus, gibanhaw siya. Wala na siya dinhi. Tan-awa ninyo ang dapit nga ilang gibutangan kaniya. No? Ang gisulti sa anghel mga igsoon, tan-awa kini. Gipakita niya ang ebidensya. Tan-awa ang ebidensya. Ang mga lino sa paglubong gipilo na. Ang tipak sa bato diin ang usa ka lawas gihinganla o gipahigda. Wala na'y sulod. Wala na'y naghigda. Ang walay sulod nga lubnganan na pamatuod nga ang pinakagrabe nga butang dili gayud ang katapusang butang. Usahay mga igsoon, moabot sa atong punto nga Lord mao na ni ang pinakagrabe nako nga problema, mao ni ang pinakadako nako nga suliran sa akong kinabuhi o naghuna-una ta. This is the end. Wala na. Tapos na ang tanan, no? Apan gingon dinhi nga ang lubnganan nagpamatuod nga ang pinakagrabe nga butang dili gayud ang katapusan nga butang. Adunay paglaom mga igsoon nga naghulat kanato. Para kasagaran na anad na kita sa pagpuyo sa lubnganan sa atong nangaging mga kasaypanan. No? Atong gipahuyon ang atong kinabuhi kung unsa man atong kahimtang, ang atong pagmahay sa atong mga kasakit nga atong gipuy-an. Ang pagkabanhaw dili lamang usa ka nangaging panghitabo. Ang atong gipamatud-an kini nga ang karon nga kamatuoran ang realidad nga atong gipuy-an. Mao ni ang panahon mga igsuon nga atong giatubang nga si Jesus nabanhaw. Wala mamatay, wala na dito sa lubnganan. Ang Espiritu sa Dios nagbanhaw kang Jesus sama sa gingon ni Pablo sa Roma 8:11. Unsa may gingon dinhi? Ang gahom sa pagkabanhaw wala diha sa usa ka tanaman sa gawas sa Jerusalem. Nagpamuhat kini kanimo karon. So, inot lang na niyang Roma 8:11. Mao ni nagpuyo nato, no? Ang gahom sa pagkabanhaw wala dito sa lubnganan, wala dito nabilin wala sa gawas sa Jerusalem kundi anaa kaninyo nagpamuhat sa inyong kinabuhi. So nakinabuhi ka ba nga murag tinuod ang pagkabanhaw o nagpabilin ba kini nga doktrina sa imong gituhuan? Wala ka mo tuo sa pagkabanhaw, nagpabilin nga doktrina nga walay kinabuhi nga nagpakita nini. Tungod kay posible nga mapapantud-an ang pagbanhaw ug mabuhi pa ang daw sirado na sa imong una-una. Ang walay sulod nga lubnganan nagpahibalo nga adunay usa ka hukom nga mas taas pa
Kay sabisan unsa nga hukom nga gisulti ibabaw o labaw pa kanato. Kung anaa kita ni Ginoong Hesus mga igsoon, ang imong kagahapon, ang imong mga kasaypanan, ang imong mga kapakyasan, bisan ang kamatayon, walay katapusan nga pulong. Ang last word didto makita nato sa empty tomb nga nabanhaw na si Ginoong Hesus. Ang Dios nagsulti sa pagkabanhaw ni Hesus, busa asa man magpakita ang pagtuo nato sa pagkabanhaw. So dunay duha ka lugar nga atong tan-awon. Una, ang pagtuo sa pagkabanhaw kinahanglan nga magbag-o kung unsa o nato pag-atubang ang katapusan. Magbag-o sa atong una-una kung unsa o nato pag-atubang ang katapusan. Ang katapusan sa usa ka trabaho, sa usa ka relasyon, usa ka panahon, usa sa atong mga gigugma, kasagmuyo sa atong mga kapakyasan nga damgo. Ang mga Kristohano nagbangutan gihapon. Ang pagtuo sa pagkabanhaw wala maghimo kanatong ubos nga tao mga igsoon. Nag-abot ang mga babae nga may dala nga mga panakot, nagdala gihapon sila og kasubo. Pagsulod nila, ana pa ang kasubanan. May mga luha paghihapon sila. Gibati gihapon nila ang kabugat sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Ang pagkabanhaw wala magpasabot nga matagyutan-ong sugilanon masulbad sa paagi sa ato ang gusto. Ang atong mga suliran usahay magununa ta, ilabi nang naata sa kalisod nga atong masulbad sa atong pamaagi o sa atong kaugalingon nga pamaagi, no? Apa napasabot kini nga walay katapusan nga mas kusgan pa kaysa Dios. Kung atong gihunana mao na ang katapusan sa atong kinabuhi, inumdumi, mas kusgan pa niya ang katapusan nga imong gitan-aw sa imong kinabuhi ang atong Dios nga nagbanhaw kang Hesus gikan sa patay. Excuse me. So ang ikaduha, ang pagtuo sa pagkabanhaw kinahanglan nga magbag-o sa atong pagsulti bahin kang Hesus. So kung tinud-anay gayud kitang mituo nga si Hesus na banhaw, ang pahibalo sa anghel dili temporaryo, kini permanente. Gipahayag nga siya na banhaw. Atong barugan, atong tuhuan ug magpabilin kita diha sa maong pagtuo tungod kay si Ginoong Hesus na banhaw, buhi nagpabilin hangtod karon. Excuse me. So ang anghel maigsoon mingon kamo nangita kang Hesus nga Nazaret noon nga gilansang sa krus. Mingon siya na banhaw. Ang walay sulod nga luna mao ilubnganan sa usa ka lawom nga pagsabot, tan-awa ang iyang nahimutangan. Gisultian niya ang tulo ka babae aron sila makasabot niini nga ang kamatuoran si Ginoong Hesus wala na. Ang dapit sa katapusang kapildihan kalit nang nahimo nga sinugdan ng linya sa katapusan sa ilang kadaugan. Ang ilang gituhuan nga patayng lawas apan pag-abot nila ang usa ka manluluwas na banhaw ug wala na sa lubnganan. Gikuha sa Dios ang walay sulod. Haw-ang nga mga luna sa ato ang kinabuhi. Atong isurrender sa Ginoo kana mag-igsoon gihimo kini nga mga timailhan sa iyang gahom. Walay imposible sa Ginoo sa pagkuha sa atong nga suliran. Ang kamatayon nga adunay 100% nga kalampusan sa tibuok kasaysayan sa tao. Kaya ang kamatuoran mga igsoon umingon magisgot ang kamatayon 10:10 or 1:1. Kay kitang tanan mga matay man. Walay maingon 10:8, 10 or 1 ang tinuod na ug dunay na po kanang na po mga matay gyapon na. Alungganan dili makahawid kaniya. Apan nagbungla kini og usa ka crisis kanato. Ang tungod kay atong makita ug atong masabtan nga ang usa ka walay sulod nga lubnganan nagpasabot nga si Jesus dili mahimo nga anaa lang sa usa ka lugar. Ang iyang pagbanhaw ug iyang pagkawala dito sa lubnganan nagpasabot kana nga si Ginoong Hesus dili mahimutang o magpabilin sa usa ka lugar, no? Dili ka makabisita kaniya sama sa exhibit sa museo, sama sa mga Farao nga ilang ipanghimo, gagimamify nila o gibutang diha sa museo ug tan-aw nimo pagbalik kapila ka higayon imong makita. Apan dili nimo makita ang patayng lawas ni Ginoong Hesus.
Dili na ka makabisita niini mga igsoon. Dili nimo siya mabiyaan sa lubnganan sa kasaysayan, no? Nga ato lang ibilin tungod kay ang kasaysayan si Jesus namatay. Kay hawang naman ang maong luna. Nagpasabot nga siya alang sa tanan. Una, siya alang sa tanan. Siya alang sa kalibutan. Buhi siya. Siya aktibo o dili siya mapugnan sa atong gipanggunitan nga mga teolohiya o religion. Hinumdumi nga ang balaang grasya nagagikan sa bakanting lubnganan. Mauna atong makita mga igsuon, no? Nagdala na to si kartulo nga punto. Nga ginag-ingon paglakaw diha sa pagtuo, dili sa kadlok. So mo nay kanunay atong itsilsil sa tong libatakan mga igsoon. Kini nagdala kanato ngadto sa katapusan nga makapag-uol nga kinapungkayan na gyud sa iyang original nga sugilano ni Marcos. Ang anghel naghatag sa mga babae og sugo ug saad. No makita nato duha ang gihatag. Bersikulo 7 ug 8 atong basahon pag-usab nag-ingon nina apan panglakaw kamo og siginli ninyo ang mga tinun-an og si Pedro. Nga siya mag-una kaninyo ngadto sa Galilea. Dito ikakita ninyo siya sumala sa iyang gingon kaninyo. Bersikulo 8 nag-ingon og nanggula sila og nanagan. Gikan sa lubong kay nangurog man sila o giabot sila og kakulba ug wala sila gikasulti kang bisan kinsa kay nangalisang man sila. So atong makita din nining maong katapusan nga bersikulo nga atong pagatun-an dinhi sa Marcos. Gibilin kita din ni Marcos sa mga babae nga gikuyawan nga nanagan nanggula gikan sa lubnganan nagkurog, no? Ug wala sila gikasulti kang bisan kinsa kay nangalisang ngan sila. Unsa gingos bersikulo 7? Ningon ang anghel, apan panlakaw kamo og suginlin nyo ang iyahang mga tinun-an og si Pedro. No? Makita nato mga igsuon sa 8 ka bersikulo walay laing tao nga ginganlan dinhi kun dili si Pedro. Nakailama mong Pedro, di ba? Nakailamo ni Pedro unsa ang klase siya nga pagkadisipulo. Pero doon ay usa ka maanindot kayo nga piece of grace o piraso sa grasya nga nagtago diha sa maong bersikulo 7. Ang pag-ingon sa anghel, sultihi ang iyang mga disipulo o si Pedro. Nganong gipili si Pedro? Kay sa katapusan higayon nga ato nakita si Pedro naglingkod dito dol sa kalayo uban sa mga tao nga nagpainit, no? Naghilak sa mapait human sa tulo ka higayon nga iyang gilimod si Ginoong Hesus. Nakaila siya kung kinsa si Ginoong Hesus. Nagunaw na si Pedro nga siya diskwalipado na or disqualified na. Nagtuo siya nga iyang kapakyasan na isulat sa kasaysayan o malakip kini sa sugilanon sa umaabot. Apan ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus nagbag-o sa tanan. Ang walay sulod nga lubnganan nagpasabot nga ang kapakyasan dili katapusan. Specific kayo nga gitawag, gisulti ni Ginoong Hesus si Pedro sa ngalan sa pag-ingon, ang imong paglimod, wala makapugong sa akong pagabanhaw. Nindot kayo. Sultian ta sa Ginoo, impress sa Ginoo na ang mga pulong, ang imong dakong sala, ang imong kapakyasan, ang imong pagluib, wala makapugong sa akong pagkabanhaw. Usa kadako nga mensahe kini mga igsoon alang kanato nga bisan unsa pakabugat o kadako ang atong nahimong salaod hinumdumi nga dili na mo'y makasanta o dili na makapugong sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Siya gyapon ang atong hari ug siya nag-una kanato. Ang ayon misulti kanila nga si Hesus mubalik sa Galilea, no? Nganong Galilea man? Sa una, si Pedro, ang i-mention, nganong si Pedro man, nakita nato, no? Tungod kay walay kapakyasan nga mubabag sa iyang pagabanhaw, no? Ug sa iyang katuyuan. So nganong Galilea man, atong makita, o nasigutan nato sa una, atong pagtuon, ang Galilea mo ang dapit, diin sila unang nagkita sa mga disipulo. Diin si Jesus miingon kanila nga sunod kamo kanako. Ato nang makita sa Mateo 4:19. Basahan na lang na ninyo, inoot na ninyo. Kini maong lugar mao sa kaordinaryong dapit, no? Ordinaryo ra gyud ni. Ana makita nato ang mga tao dito sa adlaw-adlaw nilang mga panginabuhi.
Kung atong makita mga igsuon, nga si Jesus na banhaw, wala siya maghimo og trono dito sa Jerusalem. Diin siya niadto dito sa Galilea. Si Jesus wala magbutang og trono sa templo, mibalik siya dito sa kadalanan. Dito siya nibalik. Balik siya sa mga sakayan, sa mga pangisda, balik siya sa gubot nga kamatuoran sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ngano man, tungod kay gipili ni Ginoong Hesus nga mubalik dito sa iyahang mga katawhan nga nahigugma kaniya ug iya usab magigugma. Atong tanawon gyud sa pagtubag sa mga babae kining talagsaon nga balita. Wala sila maghimo og party, no? Wala sila magbuhat og selebrasyon sa pagkakita nila sa nahitabo sa gisugilon sa anghel. Hinuon sila nanagan og nagkurog og naglibog og walay gisulti kang bisan kinsa tungod kay sila nangahadlok. Usahay sa atong kinabuhi mga igsoon adunay mga maayong balita apan ang pag-abot sa atoa usa kini ka balita nga dili makapahimuot kun dili makasubo kanato. Excuse me. Og sila nanagan og nagkurog og naglibog og walay gisulti kang bisan kinsa. So nganong nahadlok man sila? Mga igsoon dili kani kahadlok sa usa ka horror nga salida. No? Mao kini ang gitawag sa Biblia og balaan nga kalisang. Kahadlok uban ang kalisang. Reaksyon kani sa katawo nga bag-o lang nakaamgo nga ang universo mas dako pa di ay sa iyang gituhuan. Ug mas peligro kaysa ilang gihuna-huna. Una-una to mga igsoon, kung si Jesus patay na, ang kalibutan mga igsoon makatarunganon, doon na sila ika-katarungan. No? Kini usa ka makililisang nga kalibutan ang atong gipuy-an. Usa ka mapintas nga kalibutan diin ang imperyo sa Roma niadtong panahon na midaog ug ang maayong mga tao mamatay. Mga batan-on apan labing minos dili usa ka kalibutan nga atong masabtan. Nasayod kita nga ang lagda sa kalibutan dili ang mga patay diin ang mga patay magpabilin nga patay maunay gituan sa kalibutan ug patay ka na diha ka na, no? Wala silang mutuo nga si Ginoong Hesus na banhaw. Apan kun si Jesus buhi mga igsoon kun walay sulod ang lubnganan ang karaan nga mga lagda dili na gyud magamit, no? Kun si Jesus buhi ang gugma mas kusgan kaysa pagdumot. Ang kinabuhi mas kusgan kaysa kamatayon ug ang Romanong imperyo wala ang katapusan. Wala kanila ang katapusang pulong. Kung si Jesus buhi, siya gayud mao ang iyang giingon nga siya ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo. Ug kung siya Ginoo o Ginoo sa mga Ginoo ug hari sa mga hari, hinumdumi nga iyang gipangayo ang tibuok nato nga kinabuhi. Pag-alagad kaniya. Dili siya mahimong ibaliwala nato sa matag Domingo. Nga sa atong pag-ari dire igo lang tang musimba, igo lang ta basta kay nakaalagad ta niya pinaagi sa maong bulaton. Hinumdumi matag adlaw kauban nato ang nabanhaw nga Mesiyas. Ang balaan nga kadlok mao lamang ang makatarunganon nga tubag sa pagkaamgo nga ikaw nagbarog at tubangan sa presensya sa usa ka buhi nga Dios. Mao ni ang makita nato og nahitabo resulta sa usa ka lubnganan nga walay sulod. So agi panapos mga igsoon. So nganong gitapos man ni Marcos ang iyang ebanghelyo dinhi? So para malinaw nato, no? Maibaloan nato. Nganong gibiyaan niya ang nagkurog ang mga babae? Gitapos niya dito sa nagkurog ang mga babae og usa ka hilom og nahadlok nga miatras. Talagsaon ni nga writer si Marcos mga igsoon. Unya ang katapusan iyang gibira ang katapusan nga panagsumpaki. Ang katapusan sa iyang basahon gidisenyo nga mahimong sinugdanan sa atong pagtuo. Kung iya tang gibilin nini sa mga babae nga nanagan og nangalisang og walay gisultian ni bisan kinsa. Giandam kining maong sugilanon ang katapusan nini mga igsoon alang sa atong kinabuhi. Nasayod kita nga sa kadugayan ang pagkurog sa mga babae na himong pagmatuod
So gisulti nila sa kadugayan ang kalibog na himong usa ka kaisog ug dili matarog nga pagtuo. Miadto gayud sila, gisultian nila si Pedro, gisugilo nila ang maayong balita. Ug ang balita mikaylap gikan sa Galilea hangtod sa Roma ug sa katapusang suok sa kalibutan. Pinaagi sa mga babae nga walay tingog, wala nangalisang tungod sa ilang nakita ang kamatuoran ang ebanghelyo ni sangyaw o nasangyaw sa tibuok kalibutan. Tabok sa kadagatan, gikan sa henerasyon ngadto sa laing henerasyon, hangtod dinhi kanato karon niabot kanang maong maayong balita. Sayo nga giputol ni Marcos ang iyang gisulat, ibiyaan ang sugilanon nga wala mahuman. Tungod kay aduna siya'y pangutana alang kanato. Dili to maoy katapusan apan mao to ang iyahang sugilanon nga kutob ra didto tungod kay aduna siya'y pangutana alang kanato. Siya nagtan-aw kanato sa mga padid sa kasaysayan ug nangutana, unsay imong buhaton sa walay sulod nga lubnganan? Unsay atong buhaton nga nakita nato ang bakante nga lubnganan ug wala na dito ang patayng lawas ni Ginoong Hesus. Mauna nga kutob ra dito ang iya sa bersikulo 8. Mudagan ka ba sa kahadlok? Maningkamot ka ba sa pagpakaron ingnon nga ang kalibutan wala mausab? Magpabilin ka bang sirado gihapon ang imong paglantaw pag una-una sa kamatuoran sa nahitabo sa Biyernes? Mabalaka unsaon pagligid sa bato, nagpabilin gihapon imong gikabalakan nga naligid na. O dawaton ba nimo ang balaang kamatuoran sa Pasko sa pagkabanhaw? Gihatagan kita og mga pagtulunan nga atong pilion kun asa. Magpabilin pa bata diha sa atong una-una ang wala mabanhaw nga Kristo o atong dawaton ang kamatuoran ug atong tuhuan nga si Kristo na banhaw. Alumnganan walay sulod aron ang imong kinabuhi mapuno. Ngoni katuyuan. Si Ginoong Hesus na banhaw, nabakante ang lubnganan tungod kay ang gituyo nga gibuhat ni Hesus sa sulod nga lubnganan nga walay sulod aron ang atong kinabuhi mo'y mapuno. Si Hesus wala na sa lubnganan, siya nag-una kanimo sa imuhang ugma. Inumdumi. Sa imong trabaho, sa imong pagkahugno, sa imong problema, sa imong suliran, sa imong pagduha-duha, sa imong kinabuhi. Si Hesus nag-una na. Ang sugilanon wala matapos sa bersikulo 8 mga igsoon. Ang sugilanon nagapadayon pinaagi sa matag usak katao ug matag usak kanato nga mutan-aw ngadto sa walay sulod nga lubnganan. Nga naparalay sa kahadlok ug mapili sa pagsunod sa dabanhaw nga hari. Inumdumi nga ang Marcos 16 kapitulo 1 ug 8 sugilanon nga kun atong tan-awon daw wala matapos. Apan kini naghatag kanato og kamatuoran nga si Jesus buhi. Og wala na sa lubnganan. O kini naghatag nato og kadasig sa paglakaw diha sa pagtuo dili sa kahadlok. O kini naghatag kanato og banag-banag sa paglaom tungod kay si Jesus na banhaw siya buhi ania siya uban kanato karon. Amen. Salamat sa Ginoo. Magampo ta mga igsoon. Langit no nga mahasalamat Ginoo Lord sa imong mensahe nga imong gipadala kanamo Lord nining kahaponon. Ngay mo gayong gisilsil sa among alimpatakan Ginoo gibutan nimo sa among kasing-kasing nga si Jesus buhi ug nabanhaw ug aniya uban kanamo. Dili makawang ang tanan Ginoo Lord nga iyang kasakitan tungod kay iya kining gihimo alang sa tanan nga katawhan sa kalibutan aron pagluwas kanamo. Salamat Ginoo Dios nga wala gid ikaw magkulang sa imong pagigumad kanamo. Nga bisan pa man ang bugtong nimong anak imong gitugutan nga magpakamatay alang kanamo. Giula ang amiling dugo aron paghinlo sa among mga kasalanan aron mahimo siyang sala alang kanamo o kami mahimong matarong diha sa imong atubangan naman. Salamat sa mong mensahe, dalaygon ka sa walay katapusan. Ini mong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.